Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Unya, sumi-sunod na itong buhaton ni kay. Oh, kining Reyna may unahon na to sa pagpailuna. Eh, Aw, saan na to ni? klaro na lang kayo lala. Nasunod na itong buhaton, nadunog balik ang Reynas Palasyo. Dili. Ah, Dili! dili. Dili na to ibalik sa palasyo si Reyna Santan. Oh, unsa? Uy, hindi kay. Unsa man na susi mo ito ka? Ano ka? Nahuna-huna lang nako. Kunhain ang bruha. Ay doon na yun siya rason kung nganong gikadinahan niya ang Reyna sa langob sa bulkan. Ni kay. Basin biya kita'y silutas harian niya. Kung di na tumadas Palasyo ang Reyna. Dili una nato siya ibalik sa palasyo. Okay nga no malaki ni Kay. Kaya unsa pa man di ay plano ni mo sa Reyna. Ganahan ko nga makamata siya. Next. Ako may kikulbaan sumunaw na next. Pero kung imo nang taguan ang Reyna, asa man sa nato siya ibutang? Ito. Anhilang una ta dinhi. Unsa? Mabuhi na ta ining dapita. Ano na kasiguro mo kang mabuhi na diri ni kay, ha? Tanawang palibot. Uy, Uy, kadagang kadagang tanong. tanong Dagang sa tanong sa palibot. palibot na dagang bunga. Natuod. Naisaging! Nailan sunis. Ha, makanegosyo kita din Lula. Hanggaw, Ano man? magdigusto ka din kaysa may mo palit. Ha, kita ra. Ang maudog ka, oy. Tuod no? Magtukod payag dinhi. Aw, ako na trabaho. Sige. Sige. Kinahalang mabutang nato og maayong higdaanan ang Reyna. Madam Bako kang, saan naman sining dapit ang atong gisubay, uy. Di akitas kami ngaway. Ay, Kalain ining dapita, madam. Kalapuko din ining dapita o kabaho. Dili kita makapauli sa palasyo kung dili mausabang atong bayhon. Oh, unsam ni dapita. Naay shopping mall din nga kapalitan natong sapot. Sobra pa ni anang imong gihisgutan na ang mahitabo dinhi. puro excited na ko anang imong gisulti, Madam Da. Dili, Ah. musuot pa kita ditong dapita. Uy, tay pa kaliyot. Tay pa. Ngiob kayo ng unahan, Madam. Ngit-ngit na gani ang kakahuyan dito dapita, oh. Tungod ka na sa kabagas mga kahoy ditong dapita. Dali ka mo, sunod ka mo kanako. Sige, anay, magsunod ta. Magsunod minimum, Madam. Da. Pagbantay ka mo sa inyong lakang. Uy, ano naman sa madam? Bitaw, ano Unsa sa- naman sa niya ining dapita? May gani kay, wagin mabuwag na ko ang akong lawas sa espada. Nabalik, wagin nabuwag ang espada sa akong lawas. Ay, Makatabang gikanagdako sa atong pagabuhaton kanan. Oh, mayo magkamupanday toto. Mao man na imong talent nga maggamit na karon ang imuhang pagpamanday. natural. Pakito na mong payag nga labaw pas kanindot sa payag ni Tarzan. Ha? Unsa may ako'y katabang nimo to? Gamitan ning hunting ni kay. Pamutulog dahon nga atong ihimo na itong atop sa atong payag. Sige. Ano sige, mutabang sa kunin mo ni Kay. Oo. Ako ay muhakot sa mga dahon para atop. Ano kaya po? Sige. At aning dalion anon mapahiluna na to ang Reyna. Sige. Pagayi ka mo! Doon ka nakita sa atong atuan! Agay. Ayay. Kadagang lamok in dapita, uy. Gidugo ka ng kong lamok, uy. Ayaw ka Sorry. mo kabalaka! Ah. Bawa ka ng kanan ninyong reklamo kung maabot na na sa atong Ay, asam kita ini paingon, madam. Doon na lang Bukan kita! yung mga muka. Kung makita na ninyo ang atong atuan! Uy, ay, kaganina ramang kang nagsigig sulti nga dool lang ta, madam. Oh, Uy, bitaw. pero hangtod karon, nagsige pumatag suot-suot ining kakahuyan sa kalapukan. Oh, lapay bahos lapok ko. Oh, nagkanap kay isog ang bahos lapok dapita, uy. Naana! Nakita ko na ang gabi nga makatabang na do! Asa ba? Uy, unsa man ang dapita? Wala. Naara ang dakong kahoy sa batanon! Oh, kahoy sa kabatanon.
Kana, mura ganahan ko anang imong gisulti na. Pabuta ko ninyo din Uy, ayan ay. Di ko na paano kayo nagkapita. Ramon tunay nagpaabot ato. Di mayo. Ay, nga nung mahadlok pa man ka, oy. Nga puno man sa dili mayo panghitabo ni Napita. Di atas kalibutan sa mga imposible. Busa, ato lang sakyan kung unsa man ang gustong mahitabo ni Madam Bakukang. Nana! Napurma na itong payag. Ha, dali na kayo nakapurma, no? Sanay. Salamat to. Unahon na to ang higdaanan sa Reyna. Dere, ato ning saugan direng dapita to. Ay, nidaan ito. Ako'y bahala di halula! Still, bugiro do kay ka, oy. Nag-anam-anam na magitaong kakabaho to to, oy. Halula. Buhi pa gani kabaho na. Ay, lay. May mo ba, Lula? Di lang ko nung painunduman nga ako, nahimo ng kwaktaw. Ha? Ay, lang ko painundum. O, dili naman dyan nakapugan kay manimaho mo doon ka na Sige paidagwan na mo. to. Ato na pormahon ang higdaanan ni Reyna Santander. Sige. Una-una tong hidaanan ni Reyna. Ay namang ungo nga Madam Bakukang. Uy, pa man mabalik. Ay, igor man sa milipot anang dakong kahoy. Ay, naargi na siya sa luyo, ana. Posible sa day. Ano man? Gusto ka nga imo ng liliyon? Ha? Ay, ayaw. Ha? Ay, magpaabot lang tayo nga babalik siya. Oh, Oh, hala. uy, misingit. Bising singgit mo na ang Bakukang. Bitaw no. Dali, atong susiyon. Naon sa kasya. Unsa Tala. makinitabo niya luyo na ng dakong kahoy Bitaw. mo. Ato na may bawan ko. Ato ng liliyon. Ng luyo ng kahoy. Pagdali. Pagdali. Dali. Dali. Ipahilo na to ang Reyna sa inimo na kong lantay. Ihapin lang iyang gaon. Ibabaw sa gihapnig na kong dahon sa saging. Hinay lang mo, hinay kay babuyan ng reyna niya. Hinay lang. Naana, Oh, napahimutan na nato siya sa lantay. salamat na ana. Mura na siya og kanang sleeping beauty no, katong nagas libro. Nagpaabot na lang na siyang hagkan aron makamata. Hagkan? Oh, Oh, di no. Nakabasa ko ng libruhan nula. Sleeping Beauty. Mao na. beauty. Gunahan gi ko anak eh. Mura mo na ko ang prinsipe. Haggi siya, Toto. Nga! Uy! Di ka nga na magsuka ang Reyna kung makasimot akong baho. Mao man ay makapamata ni sleeping beauty. Buhaton sab nato dinhing dapita. Di ka tanaw ragod ang reyna oh, buhi kay sa tanawon. Mahal nga Reyna, nakabati ka na ako. Ako ni Sinikay, tagalaing kalibutan. Amo kang naluwas gikan sa bulkan. Og amo kang taguan dinis kakahuyan. Ha, di ba kini na makabati ni mo ni kay? Toto, Lola, tanawa. Misamot og kapuwang yang abil. Wow, wala. Murusig nakabati ni mo ni kay. Doon na siya reaksyon sa kong isulti, Toto. Dito. Lola, og mao ka niya ako nabantayan. Ay, natuog ra gyud tingali na siya. O sige na to, sige na. Hagki na ang reyna. Ha? Sige, Kinahanglan suwayan lang nato to. Basin pa di ay kung makamata siya sa imong hawk. Ano, ako yun? Ako nga, isa ka kwaktaw ang makapamata sa Reyna. Ay garbo na nimo kung ikay makapamatas reyna bisag na imong dagway to. Ala, no? Baam sa tani gayon na nula. Yan yung pabuhat ako. Pilakadlaw na bang? Wagi ko makasuway toothbrush. Sa badyawi ay nalang kung pagdagan pag yaw-yaw dato. Sige na, hagki na ang reyna. Kuan. Magkuha sa kong ko ng sangas sa bayabas. Ha? Oh. May bayabas man din eh. Kuha sa ko. Unsa umay nimong sangas bayabas? Akong ilimpyo sa kong ipon. Mo na kong toothbrush. Hoy, Mao na. Toto! Hoy, paminaw sa igo na kang muhawk siyang agtang. Dili kinahalang maglimpyo pa kasi mong ngipon. Oo. Pero, Nikay, dili ka magsilos kung ako nga ka ng Reyna. Dili to. Tungod kay dili pa man sa tauya. Hoy, Sige na, hagi na ang Reyna. May lami, sige, darga! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!